Daniel Sarcodoy, 23 anyos, taga Times Beach. Bago lang kong abot, nagdala lang ko biodata, dawat na ko as a waiter. Ako ikapoy ko ginalagtambay mo niya. Ato ko diri sa jumper, kay gusto ko makakita og trabaho. Dili raman, isa lang gani ka agency ako ang nasudlan, nadawat dayon ko. Salamat ko kay Congressman Karlo Nograles, kay nagpa-jumper sa diri sa S.I.R. Tapos nadawat ko sa Orient Express as a waiter. Ako si Daniel Sarcodoy, pero naanak ko